Mga buhing santos, welcome sa atong tulungan. See if thee does defend against Satanism, do all sanctifications, Catholic faith defenders. Hinubusin sa na Dr. Dave, researcher, author, and a Juris Doctor. Mudapit ka ninyo, ini nga ito karon nga halawong nga magpanugad, nini karon kalainan sa tuluka gitawag o monotheistic religions. Unsabay kahulugan ining monotheistic. Ang monotheistic nagkahulugan pagtuo nga usa lamang ka Dios. Usa ra ka Dios. Nining putuha ato nang gidayag kana kaninyo nga ang gikondenar ang gibadlong sa Dios mao ang polytheistic religions. Ang polytheistic daghag mga Dios o mao kini ang mga polytheism, daghan ang mga Dios pero dili tinuod nga Dios nga mao kini gitawag og mga Dios. O mao kini ang gipahinungdan sa Deuteronomy chapter 5 verse 7, 8, and 9, gidid-an ang pagbaton og laing Dios ug tuod diini gidid-an ang pagkulit og larawan niining giila nga mga Dios ug ikatulo gidid-an ang pagyukbo alang sa mga false gods belonging to the polytheistic religions. Daghan nga mga Dios, false gods. Nining tanan, nakigsangka kining polytheism, daghag mga Dios, nga mga relihiyon sa kalibutan versus monotheism. So ang monotheism, mono means one. Theism means Diyos. Monotheism, nagkahulugan, relihiyon nga may pagtuo sa usa lamang ka Diyos. Karon, sa tibuok kalibutan, doon na lamay tulo ka hugpong sa mga tinuhuan nga dunay pagtuo sa usa lamang ka Diyos. Unsa ba kini? Mao ang Christianity. Ang Christianity mao kini ang pagtuo sa usa lamang ka Dios. O niining puntuhan na sentro ni Kristo nga mao ang buhing Dios. Christianity. Ang misangka niining Christianity led by Christ who is God. Mao ang Islam. O timan-aan nato nga 1,974 years mao'y lanat from Lulu Adam to Abraham. That's before Christ. And from Abraham to the birth of Christ is 2,000 years. Pagkahimugso ni Kristo, nagsugod ang year 1. O busa karon 2025, nagpasabot 2,000 o kawaag 5. 2,025 years from the birth of Christ. The calendar comes from the birth of Christ nga maoy gidugukan sa Christianity, Christian life. With Christ, God as the model, the King of all kings. Siya mao ang founder niini karong gigarian sa Dios. Ang misangka niini sa monotheism mao ang tinuhuan nga Islam. O kining Islam
mao kini ang followers ni Muhammad. Og si Muhammad gitukod niya ang relihiyon nga Islam dito sa Mika. Og niining puntuha nahimo ang Islam religion in the year 610. Ang mga followers niini gitawag Muslim, followers of the founder nga mao si Muhammad. Nagkaroon ang ikatulo nga monotheism nga relihiyon mao kining gitawag og Judaism. Ang Judaism gikan kana sa pulong Juda. Ang Juda mao ang usa sa napulugduha ka mga anak ni Jacob. Ug kining 12 ka mga anak ni Jacob, and Jacob milampo sa pagkigrisling sa usa ka anghel, gitawag siyang Israel. Ug niining puntuha ang mga kaliwat ni Jacob gitawag og mga Israelites. Hangtod na hulma ang usa ka nasod sa Israel, diin ang 12 ka mga igsuon, dunay 12 ka mga tribo. Hangtod na bahin ang gingharian sa Israel, 10 tribes versus na kini sa duha. Nining puntuhan karon, unsay nahitabo? Ang surviving nga tribo mao ang tribo ni Juda. Ug mao kanay dunay nasod niini Juda. Ug busa ang mga kaliwat ni Juda gitawag og Hudiyo, Jews. Ug si Kristo na tao sa laray ni Juda. Mao nang nasikat ang mga Jews, Hudiyo sa tibuok kalibutan. O kining Juda, dunay relihiyon nga Judaism. O niining puntuha, nagatuo kini sa usa lamang ka Dios nga mao ang Dios Amahan, Yahweh. On the other hand, ang Islam nagatuo sa usa lamang ka Dios nga mao si Allah, one God. Unsay kalainan niini karong Judaism, Islam o Christianity, ang kaparihas nila usa lamang ka Dios. Mao na nga kining tulo ka mga tinuhuan kon relihiyon gitawag na sila og monotheistic religions. Karon, which of the three nga mao ang tinuhuan, mao ang gingharian sa Dios niining kalibutan? Diha sa gipanagda ni Propeta Daniel chapter 2 verse 44. Sa diha nga si Hari Nabucodonosor nagdamgo, naglibog siya. Ug walay lain nga nakahubad niini si Propeta Daniel lamang. Ug diha gihubad nga dunay 4 ka mga great empires sa tibuok kalibutan. Nalumpag ang unang empire, referring to the Babylonian Empire nga nalumpag sa Persian Empire. Ang Persian Empire nga ikaduhang imperyo nga kinangilgigan sa kalibutan nalumpag sa Macedonian Empire. Ikatulong klase nga pinakangilgig nga imperyo sa kalibutan. Apan walay mas labaw kang ngilgig nga imperyo sa kalibutan, mao kining ikaupa nga empire nga mo'y gitagna ni Propeta Daniel, ug mao kini ang Roman Empire. Ug niining tanan gipanagna ni Propeta Daniel sa iyang paghubad sa damgo niining Hari Nabucodonosor, hari sa Babylonia. Nga niining ikaupat nga pinakangilngig nga empire
kini siyang ikaupat, malumpag kini siya. O ang makalumpag niining maong empire, mao ang gingharian nga tukuron sa Dios niining kalibutan. O unsa ba kining gingharian nga tukuron sa Dios, mao kini ang katumanan sa dihang ang Dios nagpakatao niining kalibutan. John 1:1-14, ug si Kristo ang katumanan, siya ang Dios nga mitukod sa iyang gingharian ang simbahan. Ug kinigipatik ni San Mateo chapter 16 verse 18-19. Ug niining tanan, tali and comparing the three, Judaism, Islam, Christianity. Diha sa Christianity, ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, they are one. They are one. On the other hand, ang Islam, ang founder, mao si Muhammad, namatay, wala mabanhaw. In Christianity, the founder is God Himself. On the other hand, ang Judaism is always past tense. Nganong past tense, nag-refer kini sa Diyos Amahan. Walay pagtuo sa Diyos nga Anak, walay pagtuo ni Kristo, mo'y hinungdan nga gilansang sa cross si Kristo, gipapatay sa mga Judaism, sa mga sakop sa relihiyon nga Judaism, kay dili o dili sila mutuo nga si Kristo Diyos, kay para kanilang blasphemy. O kining Judaism mao ni gisunod sa Seventh-day Adventist nga Christians. Nining puntuha karon ang Judaism unsa bay lang status karon, hangtod karon nagpaabot pa sila sa first coming. Mao nga sa Israel is only 1-2% Christian. Mga 98% walay pagtuo ni Kristo diha sa Israel. Ug ang walay pagtuo ni Kristo nga mao ang Dios, mao ang hari sa tibuok kalibutan, mao ang Islam. Islam has 2.2 billion Muslims. Samtang kining Judaism, minilyon lamang kini sila. Unaa sa Israel. Niining puntuha karon, Judaism way back 1446 before Christ. Hangtod karon. Niining puntuha kinsabay mudaog sa tulo ka monotheistic religions. Sa panahon ni Pope Francis, gitukuran kini og tulo ka mga ang mosque sa Muslims, ang temple sa Judaism, o ang simbahan sa Christianity. Giusa ka diha sa Muslim areas, diha sa Saudi area. Nining puntuha karon naa ka ng tulo. Is there a possibility that the Muslims, the Islam, shall be converted into the climax of Christianity? Is there a possibility that Judaism, the followers of Judaism religion, shall be converted into the climax of Christianity? Yes, very possible. Nganong nagkagupot o nagkagupat,
kawangi Iran-based Muslims o Islam religion versus Judaism-led Israel. Ang Israel nga Judaism backed up by the Protestant countries led by the United States of America. Protestantism. Nining puntuhan karon ang Islam usab Iran with Muslim countries. Ang Muslim countries o ang Judaism countries wala mo ila ni Kristo. Ang United States of America nga mao'y sentro sa Protestantism, although Christians, but they belong to the 1 billion nga mga sakop sa Protestantism. 49,000 ka mga Protestant religions attacking against the kingdom of God that He has established. Miatake sa simbahan, sa gingharian sa Diyos na iyang gitukod with 1.4 billion people. Nining gubat karon dahunog na makini sa Third World War. Hain ba niini ang Catholics? Nothing. Wala mo apel. Ngano dinhi gipahiluna sa Diyos. Led by Pope Leo XIV, time would come that Pope Leo XIV in his capacity as an Augustinian priest, in the order of St. Augustine, the author of the city of God versus the city of man. Matuman kayo. Nga kining kalibutan mahimo ng gingharian sa Diyos. Hebrew chapter 1 verse 8, nagaingon ng Diyos gamahan ang imong trono o Diyos mulungtad hangtod sa dagpuan. That is the kingdom of Christ that will reign forever. Si San Juan mipadayag, Revelation chapter 11 verse 15, nga kining kalibutan will be transformed into the fullness of God's kingdom on earth. Musugod kang sa dili, matuman kayo kini. Why? History. Prophecy is history written in advance. Musugod ka sa dili. Kung dili ka musugod, nga kining kalibutan harian sa Diyos sa hingpit. The divine world government shall reign in this world as the center of the multi-universal kingdom. Ayaw ka balaka kay dili ka pugson. You can never witness the time of fulfillment. Kay dili ka gusto, dili ka makawitness. Goodbye. So niining puntuha karon ang Second Plenary Council of the Philippines, 1991. May padaya nga kining panahon sa Divine World Government, Christian Kingdom. Ang paghari sa Diyos sa hingpit nining kalibutan nga dunay 7 ka mga pundasyon, gitawag ka na og fullness of God's kingdom on earth. Matuman kayo kini. And so, welcome Islam. The true Islam, the true Muslims are Christians. Ngano? Tungod kay ang Islam, dunay pagtuon ni Allah. O si Allah is God the Father. Ang Judaism, dunay pagtuo ni Yahweh. O si Yahweh is God the Father. Duha ka TL. Ang Islam, naghangad ni Allah, Diyos Amhan.
ang Judaism naghangad ni Yahweh, Diyos Amahan. Karon unsay declaration sa Diyos Amahan. Hebrew chapter 1 verse 8, nag-ingon ang Diyos Amahan ngadto sa iyang anak nga si Jesus, ang imong trono o Diyos molungtad hangtod sa kahangturan. The power from God the Father is given to God the Son. O iyang gi-turn over ang kingdom, the management of His kingdom that will last forever in this planet Earth. That is Christian kingdom. 1 Corinto 15:24 ngadto sa 25. Revelation 11:15. Si Kristo mo'y muhari ni ining kalibutan hangtod sa hangtod. And that millennial kingdom, Revelation 20 verse 1 to 10, mao na kini ang larawan. Pusgay na ang gingharian ni Satanas ni ining kalibutan. The 7 sinful structures that we have built according to the Second Plenary Council of the Philippines, mapusgay ito. O busa nining tanan, welcome to the Church Defense Seminar nga pagahimuon sa Birhen sa Kalinaw Church sa Kuwasi, Loon, Bohol. Pagasugdan kini karong Hulyo 27, matag Domingo, Hulyo 27, ngadto na sa Oktubre 12 ning tuig 2025. Matag alas 2 ngadto sa alas 5 sa kagabion, kahaponon, 2 to 5 p.m. mao ang gitawag og Church Defense Seminar nga pagahimuon sa Kuwasi, Loon, Bohol, sa simbahan sa Birhen sa Kalinaw ug maayong panaw pinaagi sa Catholic Faith Defenders led by Reverend Father Darwin Gitgano o ginigipahigayon sa parokya sa Birhen sa Kalinaw mayong panaw o we welcome all sa tanang mga lugar kutob sa masud sa simbahan. Gikinahanglan ang pagparehistro muna for your safe accommodation and of course para nga kamo ma-accommodate diya mismo sa maong simbahan with a limit of 300 participants. Pinaagi kini sa Kura Paruko Reverend Father Roy Reyambunansa. Ang Diyos manalangin kanatong tanan, Santos, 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 Fiat.